Hi guys. Angat mi sa ikaduhang bungtod among abunuhan. Bungtod kay guys, kutas kayo. Kutas kay baklay. Na. Muni among baul guys. Baul sa kong lolo di ay. Baul sa kong lolo guys. Muna siya. Nara sa luyo kamaisan po na. Angat pa mi sa pikas buntod kay. Magtiyos o kabuno. Kutas kay guys. Nice kayo og view. Oh. Makita ang dagat guys, oh. Na, makita ang dagat. Di ang dapita o dagat. Bungtod kay mong gibaklay guys. Kaya nahuman namin dito sa ubos. Ito. Tara guys, kung mga kauban, nag-angat guys. Na. Ang bigas bungtod guys. So po do. Ay, ginawa ko, grabe. Kakutas. Nice kayo og view. Sana ako napaingon ani. Oh, diara. Nabot na mi sa mong kamaisan. Dara guys. Muni ang kamaisan sa akong lulo. Mga bono mi nagdressing mi. Na, layo kayo. Nindot kayo og view. Naami sa bukid. Bukid sa Kansinakaw. Dihan na ako tobte. Ngun lang ni, abot ato o, boss. Oh, tambo kayong mais, di ba? Tara kung mga kauban, oh. Muni maisan. Tara na. Tumi kabuok guys, one for all for one good ni. One for all for one. Day, okay ra ka diha, day? Okay ra ka? Ayos. Hello. Wala ka dong? Wala ka? O ikaw ari video.